Nagkagwapo naman karon pre. Daghan mo kung chicks datagan pre. So, pre, kana ilang trabaho sa una pre, tao karon pre. Naagyan ba ginako na sa una. Kapoy kinang trabaho pre, kanang magsige og pala-pala, wa ko na dato pre. Anang trabaho pre. Unang niundang nako og trabaho ana ron pre, nagtinutindog nako pre. Ilang taon nako sila kay burong gyapon og dato ana pre. Ikaw pre, unsa may imong kuan sa kinabuhi ron pre, unsa may imong trabaho karon pre? Tinood gina pre. Ako gali pre nga kini ilang gisaking karga na ko na diri sa sakinan pre. Karga na pre. Sus. Torting kapuya pre. Di pa maulan akong lawas og nilubag sa Manila pre tungod kay ang dalan. Iguman ano yung panjika pre, kabalo na ko mo drive og off-road pre. Pwede na ko mo dulag off-road sa sakinan pre. Kaya agis kapoy pre. Wa ko na dato pre. Tinood man nga, wa man jud may madato aning nga trabaho. Sige rin pala-pala dire. Sana pag-improve ani nga. Dire man jud puta ka kutob. Pre, ano yung pre pre? Agi lang sa bahay. Ano buka ng may bugon mo bubutat bahay doon pre. Kailang maabot tong ato ang pandol pre kanang saka kumpare ba nga ambungan. Oy pre, pre. May unto na pre. Unto na pre. Taon sa mo dia? Mga pre. Oy, Nama lagi mo lagi dire. Usa man na inyong kuan dai dire dai, lingaw dai. Saking man lagi man lagi. Usa may inyong hangi sabot-sabutan. Oy boys. Oy boys. Oy boss. Inyong hangi storya-storyahan dire sabot-sabutan dire. Nakaduog mo ko ato dito naglakaw ko nga about sa dato ba. Unsa man dai nang inyong hangi isgutan na about sa dato kay murag na intriga kay kuan na maayo da. Kuan lagi boss kanang so buta na mo ang pagkadato ba kay pila na may katuig panarbaho. Wa man gid mi na dato. Sa kay sekreto ani nga para madato mi no? Tinuod gyud na pre. Boss, tinuod gyud na boss. Sa kung saan ako paningkamot dire boss, wa mo gyud ko na asinso. Ngano kanay gaba siguro no agi guro sa bahay. Mo galing pampers kong asawa gali busing o pre. Kasi ika palit na gyud. Dako na mo ta ko og sweldo. 3 million ko ko sweldo niya. Tipong yun ko ka palit yun og pampers. Agi siguro sa bahay. Pre, ikaw pre. Naka-realize ka na. Kanang ina na mga problema, sultihan ta mo. Kung gusto gid mo madato, ari ang sekreto. Gusto mo og sekreto? Gusto? Oo. Ayaw mo pagpanarbaho. Magnegosyo mo. Kay ang negosyo gyud mao na siya makapadato. Kanang gusto ka mo asinso, kisa gud mga negosyante gud nga mga wala ni asinso kato siguro nang negosyo og mga may negosyo og hagunoy og kugon. Kato gyud. Pero halos sa mga negosyante asinso gyud na ning dato. Pero og magnarbaho ka sige, ako kasulay mga kuan ang sig panarbaho. Sa una Manila pa ko nagtrabaho, dayon niadto pa ko og Amerika. Sildo na ko kulang ra sa kuan. Kanang pag-abot na sa Bernes. Grabe og kanang inom pre. Kanang inom pa imuha nga kanang mga ilim nga mga alcohol, ligid-ligiran ra namo na. Amo na ikaligo. Pero naka-realize ko nga wala gyud ko natigom nga kwarta gyud. Nya bunga to sa ako ang bisyoso ba. Ya, nagsaligta kay kada semana na madawat kwarta, sweldo, inom. Pero wa gyud ko naka-realize ko di ta madato ani mo na nga ang sekreto ra gyud sa pagdato, pagasinso, magnegosyo. Wala ka mo boys. Kamo mga boys. Pagnegosyo mo para madato mo asinso mo. Mao ginako ang tambag sa inyo ha. Isang number kung paano rin eh. Pwede na. Tawagan ko na eh. Kaya ani karon no. May nanawag sa kuha. Kaya ako. Asa na ko? Bye. Nanawag ni kuha. Kumpadre ni. Kumpadre na ko ni. Papiminaw mo ha kay mga sekreto sa mga business ba. Hello pre. Oy, ilo Dre. Magbuntag diha. Oh, musta man pre? Nya, unsa man Dre? Pil na kato atong gisabutan, hadiya? 100 million mo to. Lugi ko anang 100 million pre. Padaki na. Gamay ra kay na. Malugi ko anang 100 million. Mao ba? Sige atong sakaan. Muna to kwan. 500 million. 500 million? Di ni siguro kalugi na.
Agamay kayo ng 500 million pre, logi gyapon na. Taas-taas sa kae pag yun. Alugi gyapon ka na. Sakaan na to 300. Oh, sa kae 300. So bali, kuha na dayon. 800 M na dayon. 800 million. Ah, sige. Sarado ta sa 800 million, ha? Oh, kita taong nga. Okay naman kakana. Okay pre. Mayo. Kita na taon niya. Oh, dito ta sa cultural magkita. Sa cultural. Pagdala lang po og sako bag, og sako. Sako. Ha? Para mag-iniphanay ta ng 800 million ong nga. Sige. Magdala ko sa kubag ko niya, mga hulo daw kayo sa kubag. Makauna ko nimo dito ako mo magulat. O, pag mauna ka, pabuta lang ko dito ha. Sige dre. Katura. Sige pre. Salamat pre, salamat. Bye-bye. Sige. Bye. So, kanang ba to? 100 million. Gamay kayo. Lugi ko sa amuang negosasyon. 500 million. Wa ako masugot. Lugi yapon ko. 800 million. Sarado. Okay na kayo to sa kuha. Wala pa boss. Unsa man ang klase nga negosyo nga inyong gitransak boss nga kanang 800 million unya gidal anay naman mo og sako diyan. Di pa gid sa bangko mo magtransak sa cultural pa gid. Unsa man ang inyong negosyo boss? Ibog niya. Sa cultural sila mag-iniphanay niya. Ako mo dalon. So nang negosyo busing. Matay binuang man siguro nang negosyo busing. Ang busing pa-apply ami. Boss! 100 million boss. Sa kalibo lang. Pangtuba lang ba? Tuba na mo ba? Oo ba? May problema na. Boss, matay boss. Intriga man jud kay man. Unsa gid na imong negosyo boss nga matay sako og kuan man imong ipadala no dito sa cultural mo. Tugan ra gud mi ana boss para maka-apply po di ba di mangayon lang guro mo balato boss. Ay, sige. Inani. Istoryahan ta mo. Gusto gid mo makabalo? Gusto boss. Okay. Mga magdala mi dito og sako bagong niya kay mag-iniphanay mi dito og 800 million ka munggos na among negosyo.